Guys, welcome back to my channel guys. Karon guys, makakita na jud ko guys. Kada bitong gilagaan bitong nga manok bitaw siya guys. Mer siya giboil siya kanang gitimplahan ra gud ban gisabaw siya. Tibuok siya guys. So akong patanawon na kamon. O diba guys mo ni ilang manok guys, ilang specialty sa Southern Cebu ni siya guys no. Diya ang ilahang kanang pag-ihaw ni guys, ilara siguro ning gipanitan siguro guys. Namuot man jud ko ni guys pag kinunhan hong tanaw guys kay first time man jud na ho nga katong nakakita ko ani ba. Hala, kuya wa man ni sila mag-ihaw manok. Murag tinapuan nga style ba pero style jud to. Nya nagibutang nadtuag kanang nay mga tinae, mga atay, o diba, suksok na silang mga kunot. Diyan natay mga putahe ari nga pinirito, no? Murag laro ka man siguro to si Cha. Unja mo niyang sabaw sa manok guys. Tinula nga manok. Ingani ang tinula nila guys. So, diba, pak na ato ang tiyan na guys. Happy tummy na ko ani no. Nga ako ang video-videohan o repod ning kaninay mga kairuan na ho nga duol na ho guys. Every time mukaon jud ko guys na agad jud iro og iring nga muduol na ho kung nay mga hayop kahayopan. Mura sa rukog nog bukog. Nya karon guys atong video-videohan ring karing ilang natad guys. Kay nindot ang ilang mga buwak guys. Diba? As you can see no. Murag nindot jud mo ang ilang mga gipang tanom mga kabuwakan guys. Lamit jud ning naibalay nga. Bay ba nga naay mga buwak kay matawag jud mo sa bay nga. Bay kay may buhay ba? Ug naay buwak may buhay talaga. Bitaw guys no, human ko mabusog bitaw ni guys sa kalkulaka ko ani para mawawa ang fats. Charot. Another moment. Guys, for today's video guys, kay ari ko sa karkar guys kanang naisikat bitaw og mga lechonan. Mga chicharon. Palibot ani guys, daghan na siya pulis sa og kanang mga kapilian guys. Diya tara ako among ubanon sa akong pagpangukab aning ilahang mga kasudanan guys no na ay mga lechon na rin guys nga di mabangbang guys lamit jud nga tanan guys. Wow. Ari din sa Karkar guys, location Karkar Cebu. O gusto mo bisita na haladong mo dire guys. Sure ko nga naman ay daghang mga vlogger nga nindong na ani. Nya kini hong gi-open guys mo ni ang isda. O tinula nga isda kuno na nila guys. Diya kiri guys is baka nila. Baka kun ka, o diba? Dito guys, so dyan kan dinuguan mo na guys, gumangay dinuguan guys, no guys. So dili na po ko ganang kaon. Dyan kiri po guys is paklay, mukaon-kaon pa ko ng paklay guys. Price question. Pila po din yung chicharon te? 100? Not 100. Diba? Sige. Pare-pareha na sila og kuan day price. Pili kilo sa inyong chicharon ma'am? 900. So mahal. O di ba nakakitag nakadungog na mo nga ang ilang mga price guys, mga mahal jud mo guys. Nya kani nga mga gipanglaray nila ari guys, mga mahal jud ning lahang mga gipanglaray ni guys. Wa ko kay bawg nganong nagmahal sila pero ingon Sana mo all ang driver guys. nagmahal. Nagmahal kuno sila sukad kuno atong pagka pandemic guys. Sing doble na ang ilang mga price kining lechon ning mahal na pud siya guys, 450 ng kilo. Diya kanang naay lato na ho guys, ang ingong pagipalit nga lato tag 50 serve ato nya 30 serve atong nay kanang naay murag kanang pansit-pansit. Nya karon guys, mukhaon ako guys, bahala na ni og mahal na ni guys. Later on ako magmahay guys, ug nakagasto kog mahal guys. O di ba? Kay ang amo ang mga lawas ani guys kay gikan ba jud kanang nagabiyahe dya. Gusto mig kanang nay mukaon-kaon ba guys kay kana laging kanang naay mangnanglan lawas og kanang nay gutomon. Unya ako guys og ingani akong permi nga adlaw guys. Nga kanang bitong di ko masayangan magasto guys. Ug di pa ko masayan mo gasto guys. Manambok jud og taman-taman guys. Burot jud ang nagwayo nga ang tibok kalawasan guys kay lami ba jay ikaon guys pero gusto man ang lami na to ikaon guys no wala na tay kapalit guys di magpuyo na atong kamot guys ang puyo na atong mata og pili-pili no taman na dito sa tanaw ni madugay guys next day ani kanang nay mga working days normal days na ho ani guys kay budget mo ko guys Miss Budgetera next day. kanang naay budget nga nay 200 pesos. Saan naabot ang 200 pesos mo? Ay maabot jud na ho guys ug usa ka semanahan guys. Maka budget ko na guys, splitira way kaon-kaon. Bitaw guys no.
Aw maka-budget jud bitaw guys, basta og kanang naay ang sweldo wa pa bitaw ni sud guys, di maka-budget jud ko guys niya. Pero kanang nay mga magbiyahe guys, magbilin-bilin na jud ko na guys, og kanang nay pang plite o kanang nay pang kaon-kaon guys, mo na nga dili na usikan pud ang kanang nay panahon nga maka-reimburse di kakajud taman-taman guys, kay ma-reimbursean mo pud taning mga ginagmay guys, bahala na lang dili na marimborsa ng uban, basta kay malingaw ko og suroy-suroy, malingaw ko sa malingaw ang mata og tumanaw og mga maanindot nga mga bungtod, maanindot nga mga kalasangan o di ba? Pak na kadto nga to ang aura na. Pero ako bitaw guys no nga nag-field ko guys, madyo gani kay wa ko natigtig guys, so ko na itom guys, so ko na niwang guys, kasi hab-hab manggod guys, sige hab-hab basta na malabihan. Kani yung kauban na ni guys, takot dyan mo na sa guys, kasi sige mo na siya hab-hab, pero kana karon kay mag-field naman na maniwang-niwang na sa guys, o pa sa kaon na o kanang naibuntod, diba charot, mapakngan ko ni guys, makakita siya sa video ni guys, makakita siya sa vlog, nagtaka-taka ko gusto niya, pero tinuod dyan bitaw guys no nga kanang nai makatambok dyan ni magsigitag hab-hab, magsigitag kaon guys. Muna nga ako guys, og nay pagkaon, hab-hab jud ko guys, pero goy pagkaon guys, aw di pa mukaon, anar ko kastorya guys. Diyan mo na ni guys, hapit na may mahuman og kaon guys, o nangahuman na jud sa kaon guys, ako kay yaya man jud ko mukaon guys, good. Yeah, hapit ang mahuman og kaon guys, o di ba? Yaya ko mukaon pero daghan kog kanon, no, anar na siya technique guys ba? Technique ba para di makurat ng tiyan. Ang human naman may pangaon na ni guys, manguli na mi guys, og ibili na pud mo na ho ani ra ko taman guys, og ani ra pud mo taman. Okay, again, thank you for watching and I hope to see you again on my next video.